Maayong adlaw diha may igsoon. Salamat sa Dios na gitagaan na po tago sa kadlaw ning kalibutan para makapangalagad kita diha sa iyang ginharian. Bueno, maguban-uban ta sa atong pagtuon sa prinsipyo sa ginharian karong adlaw. Salamat sa Dios. Ang atong tema karong adlaw nagaingon diha ang tinuod na misyon sa simbahan. Ang ginghariang bulaton sa simbahan. The Kingdom Assignment of the Church. Sa libro sa Hosea 4:6 nagaingon diha, nalaglag ang akong katawhan tungod kay kulang sila sa kahibalo. Kulang sila sa kahibalo, may tungod kanako. Sa Juan 8:32 nagaingon diha, mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Ang akong pag-ampo, mga igsoon, na hinaut-uta na magiyahan kita sa Espiritu Santo nga atong masabtan ang tinuod, puro, sagrado, orihinal nga buluhaton sa simbahan, iglesia, church, sa ginharian sa Dios. Salamat sa Dios. Importante na ang sakto, tinuod nga assignment sa simbahan, ang atong mahimo sa atong pagpangalagad, kay kung dili mao, ang atong ginabuhat kawang lang ang tanan. Imurang giusik-usikan ang imong panahon, hago, bahandi, hilabi na ang imong ultimong kaluwasan ug mas grabe, damay pa ang imong pamilya. Sa Mateo 7:21 nagaingon diha, dili ang tanan nga mga tawag kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit, kung dili kadto lamang nagtuman, kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Ang dakong problema, mga igsoon, na sa panahon sa imong pag-atubang sa Dios, unya, naglaom ka na dawaton ka sa Dios kay sa imong pagsabot, nangalagad ka man sa iyang ginharian. Unya, dakong kaulaw ang imong madungog sa Dios nga mag-ingon diha, wala ako nakaila kanimo, wala ako nakaila kaninyo. Mga makakasala, pahawa ka mo. Pahawa ka mo. Pastang sakita, nagso, no? Panahon nga tubang ta sa Diyos, ingnan ta na, pahawa ka mo. Wa ko nakaila ka ninyo. Mga makakasala. Por iso sa Juan 7:17 nag-ingon diha, kung buot ni bisang kinsa ang magpagbuhat sa kabubuton sa Dios, kinahanglan may baluan niya kung ang gitudo gikan sa Dios. Kung ang gitudo gikan ba sa Dios? O, nagsulti ba lamang ako gikan sa akong kaugalingon? Sa Mateo 16:18 nag-ingon diya, Jesus said, and upon this rock I will build my church, ecclesia, sa pulong na Griego. Sabi ni Saya, og sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia, simbahan, church, ecclesia, sa pulong sa Griego. Usbon ko og sa ibabaw ni ining bato, tukuron nako ang akong, ingon si Jesucristo, akong iglesia sa Binisaya, simbahan sa Tagalog, church sa English, or sa original nga pulong nga gigamit ni Jesucristo na itong panahon na ecclesia, nga gikan sa pulong nga Griego, ecclesia. Atong tun-an ang original, puro, tinuod, sagrado. Kung unsa gayod ang saktong pagsabot, meaning sa pulong nga simbahan sa Tagalog, iglesia sa Binisaya, church sa English, or ecclesia
ang orihinal nga pulong nga gigamit ni Jesucristo kansang pulong gikan na pulong sa Grego, Ecclesia, pulong gikan sa Grego. Kining pulong na church in English, simbahan sa Tagalog, iglesia sa Binisaya, or Ecclesia sa orihinal nga pulong na Grego, nagigamit ni Jesucristo sa Mateo 16:18, usa ka common nga politikal nga pulong. Common nga politikal nga pulong gigamit sa panahon ni Jesucristo sa Roman Empire sa ilang panggobyerno 2,000 ka tuig panangagi. So, kining gitawag nga church in English, simbahan sa Tagalog, iglesia sa mga Binisaya, ang original nga pulong gigamit ni Kristo, Ecclesia. Original nga pulong gikan sa Grego nga gigamit ni Jesucristo diha sa Mateo 16:18, usa ka common nga political nga pulong. Common niya itong panahon na igsoon, political ng pulungan ng simbahan, church, iglesia, ecclesia. Gigamit sa panahon ni Jesucristo sa mga Roman Empire sa ilang panggobyerno 2,000 years ago. Mao nang tinuod diha mga igsoon. Now, kining ecclesia, usa ka common nga political nga pulong na orihinal na gigamit sa Romano panggobyernong politikal. Dili na giimbento ni Jesucristo. Apan gigamit niya ang pulong na ecclesia sa Gregong pulong. Simbahan ba sa Tinagaog? Iglesia ba sa Binisaya? Or church in English? Para magpasabot niya ang mga tao niadtong panahona kung unsa ang plano sa Dios og tumong sa ginharian sa Dios diri sa yuta. Klaro? Salamat sa Dios. Kining pulong na eklesya mao ang gigamit ni Jesus diya sa Mateo 16:18. Usbon ko. Nag-ingon siya sa in English, I will build my ecclesia. Tukuron ko ang akong eklesya. Church in English, simbahan sa Tagalog, iglesia sa Binisaya. Mao kana ang tinuod nga original nga pulong gigamit. Kining pulong na eklesya sa pulong sa Grego, simbahan sa Tagalog, iglesia sa Binisaya, church kung sa in English ba, usa ka pulong sa Roman Empire diin gigamit nila sa pagdumala sa ilang gobyerno. Okay? Mao kini ang ilang konsepto sama sa kabinete members sa presidente dinhi sa Pilipinas karon. Okay? So karong panahon na ang gigamit nato dire kabinete, member sa kabinete ni Presidente Duterte. Sa ilang panahon gitawag ng eklesya sa Grego, simbahan sa Tagalog, iglesia sa Binisaya, or sa English, church. Diin, ang emperor o hari magpili og mga sinaligan nga mga lumulupyo sa empire. Unya, i-appoint niya ni kaning mga inang sinaligan bilang membro sa eklesya, simbahan, iglesia, church, or bilang kabinete sama sa panahon diri sa Pilipinas karon sa emperador o hari. Okay? Atong usbon ha. Kining konsepto nga iglesia sama kini sa kabinete members ni Presidente Duterte karong panahon na. Cabinet members. Pero sa panahon ni Jesucristo, ang ilang tawag niya sa cabinet members, eklesya. Mga tinawag diha sa eklesya. Diin ang emperador o hari magpili og mga sinaligan nga mga lumulupyo sa empire, i-appoint niya kini
bilang membro sa iyang eklesya sa Griego, simbahan sa tinagawog, iglesia sa Binisaya, or church sa in English, or sama sa gimong ko, sama kini sa bilang kabinete ni Presidente Duterte ug sa panahon niya to, kabinete sa emperador or hari. Salamat sa Diyos. Klaro ha? Now, kining eklesya, Griego na pulong, simbahan, Tagaog, iglesia, Binisaya, church, in English, walay laing responsibilidad. Walay laing responsibilidad kung dili sa pagtuman 100% sa tanang mando, plano, katuyuan, intensyon, nagikan sa kasing-kasing sa emperador or emperor o hari. Ato ning usbon ka importante kaya ni kining eklesya sa Griego, kaning gitawag nga simbahan sa Tagaog, kaning gitawag na iglesia sa Binisaya, kaning atong ginatawag karon na church in English, walay laing responsibilidad kini kung dili pagtuman 100% sa tanang mando, plano, katuyuan, intensyon na gikan sa kasing-kasing sa emperor o hari. Karong panahon na igsoon, ang atong tumanon 100% ang tanang mando, plano, katuyuan, intensyon sa gikan sa kasing-kasing sa atong amahan sa langit. Pinagi kang Jesus sa Diog sa Espiritu Santo. Tuman 100%, walay sobra, walay kulang. Kining gitawag nga eklesya sa Griego, simbahan sa Tinagaog, iglesia sa Binisaya, church in English, maoy maghimo og mga praktikal nga mga pamaagi nga maimplementar ang tanang mando sa emperor o hari 100% para sa epektibong panggobyerno sugod sa ilang kinabuhi, pamilya, or sa tanang aspeto sa ilang kinabuhi. Kana ang konsepto sa eklesya sa panahon sa Roman Empire. Okay? Pagtuman sa tanang mando sa emperador, 100% para maepektibo ang ilang panggobyerno. Asa magsugod? Sugod sa ilang kinabuhi, personal na kinabuhi, sa inyong pamanimalay nila, o sa tanang aspeto sa ilang kinabuhi. Karon, kining eklesya, Griego na pulong ha, simbahan, Tinagawog na pulong, iglesia, Binisaya, or English church, mga pinili sa emperador or hari, nga mga sinaligan na walay laing katungdanan, kung dili magtutok, maminaw, ug mutuman 100% sa tanang mando, tumong, intensyon na gikan sa kasing-kasing sa emperor o hari. Okay, klaro na ha? Now, take note atong mga puntos. Ang pulong na church in English, simbahan sa Tinagaog, iglesia nagikan sa orihinal na pulong na Griego, itawag nga eklesya. Eklesya. E-K-K-L-E-S-I-A. Eklesya. Okay. Number 2 puntos. Kining pulong na eklesya, usa ka common political na pulong nagigamit sa Roman Empire sa ilang panggobyerno. Okay? Number 3. Kining eklesya sa Greko nga pulong lagi. Church sa in English. Simbahan sa Tagaog. Iglesia sa Binisaya. Nagakompos og mga sinaligan nga mga lumulupyo sa empire
nagipili o gitudlo sa emperador or hari bilang membro. Okay, pinili niya o niya iyang gi-appoint bilang membro sa iyang iglesia, sa iyang church, sa iyang simbahan, sa iyang iglesia. Number 4, kining iglesia or mga membro walay laing katungdanan kung dili mututok, maminaw, o ngutuman sa tanang mando 100% sa emperador o hari. Number 5, kining mga membro sa iglesia, simbahan, iglesia or church. Usbon ko para maklaro ninyo ba. Kani mga membro sa iglesia, pulong nga Griego or simbahan sa Tinagawog, iglesia sa Binisaya o church sa in-English, maghimo og mga praktikal nga mga pamaagi sa pag-implementar sa tanang mando, plano, intensyon na gikan sa kasing-kasing sa emperador o hari sugod sa ilang kinabuhi, sa pamilya, o sa tanang aspeto sa ilang kinabuhi. Okay. Number 6, ang membro sa iglesia, simbahan, iglesia, church, mga pinili, tinudlo. Sa 1:15-16 nag-ingon diha, dili kamo nagpili kanako. Ako ang nagpili og nagtudlo kaninyo. Aron kamo manglakaw og mamunga og bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Salamat sa Dios. Salamat mga ison. Tuguti ko ba ison nga akong mahimay-himay ginagmay kani atong pagtulunan karong adlaw kay para kanako very sensitive kay ni kay dako kay ni kausaban sa atong mga konsepto kay sama kanako. It took me around almost 7 years usa ako nakuha ko ni sabtan ko ni. Si Dr. Berkot nga diyan ako nakatawag o panudon siya, it took him 20 years. So hinahinayon tanay ang konsepto kay itubo maguta sa with all due respect sa maling konsepto. So ato ni hinahinayon. Kaning gitawag nato nga church in English, simbahan sa Tinagawog, iglesia sa Binisaya, gikan kani sa pulong nga Griego nga pulong nga eklesia. E-K-K-L-E-S-I, eklesia. Okay? So, kaning pulong na eklesia, common nga political nga pong panggobyerno niadtong panahon ni Hesukristo sa Roman Empire. Okay? So, kaning eklesia na agikan sa pong ang gigikanan sa pulong nga church in English, simbahan sa Tagalog, iglesia sa Binisaya, mao kani ang panggobyerno nga sistema nga gigamit sa Roman Empire sa ilang tibuok empire panggobyerno. Okay? So, kaning iglesia, church, simbahan, iglesia, usa ka political na ahensya, political agency, kumbaga, sama sa kabinete ni Presidente Duterte sa Pilipinas karon, nasa kabinete. Panahon ni Jesucristo, ang Roman Empire nasa lay eklesia, church in English, simbahan sa Tinagawog, iglesia sa Binisaya. Okay? Ang function niya na ang komposisyon niya na first, ang emperador, ang hari, magpili og mga sinaligan nga mga lumulupyo sa iyang empire, iyang itudlo, i-appoint niya na membro sa iyang eklesia,
simbahan, iglesia, church, para walay laing buhaton kundi maminaw kaniya, mututok kaniya, mutuman kaniya sa tanan niyang mando, 100% sa tanan niyang plano, konsepto, intensyon, na kansang mga butang gikan siyang kasing-kasing para implementar sa tibok empire na maepektibo ang panggobyerno sa ilang kinabuhi. Sugod, first implementation sa ilang kinabuhi. Then, sa ilang panimalay. And then, sa ilang komunidad. And then, sa tanan aspeto sa ilang panginabuhi para maepektibo ang panggobyerno sa Roman Empire. Mao kana ang konsepto sa gitawag nga church in English, simbahan sa tinagawog, iglesia sa Biniya, nagikan dito sa po nga iglesia, original nga pulong na Griko, political na common nga word nga gigamit sa Roman Empire. Gigamit ka na karon ni Jesucristo pagpasabot sa mga katawhan nitong panahon na para ang mga katawhan kaya nakasabot naman sila sa gitawag nga eklesia. Nakasabot naman sila sa gitawag nga church in English. Nakasabot naman sila sa gitawag nga simbahan sa tinagawog. Nakasabot naman sila sa konsepto sa iglesia sa Biniya. Si Jesucristo, gigamit niya tong puong, wala niya to imbento ha. Iya lang gigamit, gi-adapt niya ang puong sa eklesia. Ingon siya, karon niabot na ang ginharian sa Dios. Ani ana ang ginharian sa Dios. Ang istorya ang mao ni na pag-abot ni Jesucristo sa Roman Empire nitong panahon na iya nang gianunsyo pinaagi sa pag-adapt niya sa pong sa iglesia. Ingon siya, karon niabot na ang ginharian sa Dios. Akong itutod ang akong iglesia, ang akong simbahan, ang akong iglesia, ang akong church. Mamili kog mga tao nga akong kasaligan ug ako silang i-appoint itudlo sa akong iglesia, sa akong church, sa akong simbahan, sa akong iglesia para mutuman sila sa tanang kong mando 100% sa tanang plano sa Amahan sa langit para implementar dinhi sa yuta sugod sa ilang personal nga kinabuhi, sa ilang panimalay, sa ilang komunidad, sa tanang aspeto sa ilang kinabuhi. Nakabay pa lang na ang ginharian sa Dios mabot dire. Mao nang ampo ta, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Mao na ang tumong ni Jesucristo. Paggamit niya sa pulong ni Eklesia, yun siya, akong simbahan. Si Caesar, Emperor Caesar na siya Eklesia, si Emperor Caesar na siya church, si Emperor Caesar na siya simbahan, na siya iglesia sa iyang Roman Empire. Ako karon niabot na ang ginharian sa Dios. Ako na karon ang hari sa ginharian sa Dios. Mag-appoint po ko akong membro sa akong iglesia, membro sa akong church, membro sa akong simbahan, membro sa akong iglesia para pagtuman sa tanan nakong mando 100% sa atong kinabuhi, sa atong kaminyoon, sa atong panimalay, sa atong katilingban, sa tanang aspeto sa atong kinabuhi, labi na sa atong iglesia, membro ta sa iglesia. Mao na ang tinuod nga konsepto. Ang tinuod nga konsepto sa iglesia, church, simbahan, iglesia, dili sayaw. With all due respect, dili music ministry, dili pulpit, dili bulak, dili pakpak, dili sayaw, dili. Wala tanan kanang konsept na atong ginabuhat karon maison. Wala na sa konsepto ni Jesucristo sa iyang gitawag nga iglesia, church, simbahan, iglesia. Ang tumong niya nga ang iyang mga pinili nga tinudo mutuman 100% sa tanan niyang mando. Tanang mando,
tanang plano sa amahan, tanang intensyon sa amahan, sa iyang kasing-kasing, nga matuman din sa yuta sama sa langit. Maunang pangupangutan na magsoon, may nautunta na hinay-hinay, mausab ang atong konsepto nga moingon ta, membro ko sa simbahan, dili. Ang imong pagsabot, membro ko sa eklisya, sa church. Gi-appoint ko, gipili ko sa Ginoo, gi-appoint ko para lamang usa ka purpose. Mutuman ako kaniya 100%. Way lain, way sobra, way kulang. To obey all His commands. Kaya ang iyang mando, igsuon una sa nipanaw sa langit, ingon siya sa mga disipulo, tudloy sila sa pagtuman sa tanan nakong mando. Teach them to obey all things that I have commanded you. All things that I have commanded you. And lo, I will be with you even to the end of these days. Mga igsoon, may natunta nga hinay-hinay na itong mausab ang atong konsepto nga dili day kani mga butang natong ginabuhat. Kaya unsa man na, pakpakta, kantata niya, pag uli sa balay, away. Pakpakta, kanta niya, dita makapasaylo. Pakpakta, kanta, paampo-ampo, unsa ba day. I'm not trying to condemn everybody, pero ang reality is, ako, biktima ko na dita kapasaylo, dita makahigugma, dita makahatag og saktong grasya. Labi na sa atong panimalay. Oh. Pero ikson, hinahinayan tani. Wa ko gamando diya sila, wa ko gapursa sa inyo, wa ko ga sangyaw diya kayo. Nag-share lang ko sa inyo kung siya akong nadawat. Mahina to ta may ikson nga abdi ka mo sa Diyos sa Espiritu Santo nga makakatuon ka mo, base pa lang na makatabang niya sa inyong kaluwasan. Uban ninyong panimalay. In Jesus' name, Amen o Amen. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos.